Hello guys, welcome my YouTube channel. Ang ako mo atong karon guys, manili kay ang agi sa Bagyo guys, dati kay siligo nun. Akong gito patabang sa kong anak. O guys, shout out dahil diha kang Geraldine alias Jean Arps na sa Qatar o kang Jojo Arps o kang maganda ka sa de la Muste o kang Eileen, kang Irene, kang Janet Naples o kang Sol Arps, Brenda Arps, o Joy Arps. Salamat guys. O please subscribe sa aming mga YouTube channel guys. O karon guys, maniligang ni. Dan kayo sagbot. Dagan kay mga mangga nang nangahulog guys, amo lang nagkuan ko. Dili na kaon. Dili ka ato sa kaon guys, kada mo na kayo. Agi sa Bagyo, dagang guys sa bigunon. Wala na. Shout out to guys kay Erwin Tagalog guys. Ang buntag diha gaw. Walay bagyo diha sa inyo ha. Bakit? Oh, hindi nila sa kutok guys, kahit murag taas pa kayo na mo din pihunon guys. Oh, please subscribe Catalina Arps sa YouTube channel. Thank you guys, og salamat.